Tugoti ko nga mobasa kaninyog usa ka teksto mahitungod sa pagsugod. Aniyay bahin nga nagtambag sa inyong pagsugod sugdi uban ni inin nga mga elemento. Una, hingpit ba imong pagpangandam? Nagsugod man kamo og bag-ong tuig o bag-ong adlaw, nagsugod sa buluhaton sa ebanghelyo, sa pagtuon isip estudyante o sa negosyo isip negosyante, hingpit ba inyong pagpangandam alang sa pagsugod? Ikaduha, kini ba nga butang makapalipay kanimo? Giingon nga kinahanglan usab kita makakita og kalipay. Sa ebanghelyo, imbes nga moingon, lisod kaayo ni, o dili na ako ni kaya. Angay kitang mahinumdum nga ang Dios nalipay ni adtong kinabubutong nag-alagad, dili gawas sa katungdanan. Busa, anggay natong tumanon ang buluhaton sa ebanghelyo, uban ang malipayong kasing-kasing. Ikatulo, makatabang ba kini sa uban? Ikaupat, mahinungdanon ba kini, mulampos man o mapakyas? Ingon nila kung aduna kamo isugdan, angay ninyong siguruhon nga anaa ang tanang upat ka elemento. Apan kung tan-awon nato ang ebanghelyo, aduna ba'y upat ka elemento niini? Tama di ba? Mahinungdanon ba kini, mulampos man o mapakyas? Mahinungdanon ang atong ebanghelyo sa walay pagkapakyas. Sunod, makatabang ba kini sa uban? Makatabang gayud sa uban, tungod kay kinimugiya sa mga laglagonon na nga kalagpaingon sa langit. Sunod, makapalipay ba kini kanako? Mga igsuon, nganong mohilak man kita human mamunga? Bisan kadtong dili mohilakon mo tan-aw og masulubong drama, mohilak sa pagkakita sa ilang mga bunga nga gibunyagan. Dili ba tungod kay makapalipay kaayo kini ang panghitabo? Mao nga giingnan kita nga magsugod tungod ana-ana ang tanang elemento. Apan, matud pa nila paghimog dakong mga tumong apan pagsugod sa gamay. Mao nga, sa Job chapter 8, giingon nga, bisan tuod gamay ang sinugdanan sa atong ebanghelyo, unsa ang kaulahian, kini mahimong mauswagon. Busa, ang sinugdanan wala magbase sa huna-huna, nga dili kini mahimo. Hinuon, kini ang buhat sa pag-uswag uban ang pagtuo, nga mahimo kini, ug tungod ni ana, nga pagtuo, kini siguradong mulampos. Kadtong wala magsugod, kadtong nagduha-duha, ug kadtong nagpaling-paling ug naglangan. Sa mga higayon nga dili kamo makahukom kon buhaton ba kini o dili, ayaw paglangan. Mga igsuon, dili kamo anggay magsugod sa huna-huna nga dili kini mahimo. Dili kamo anggay nga magduha-duha kon mahimo ba kini o dili. Hinuon, sugdi sa pagtuo nga, mahimo gayud kini, maayo nga magsugod sa huna-huna nga, kini siguradong molampos. Atong ablihan ang Matthew chapter 24 verse 13. Apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan, ug kining maayong balita, mahitungod sa paghari sa Dios iwali, ngadto sa tibuok kalibutan, aron masayod ni ini, ang taanang tawo ug unya mo abot ang katapusan. Ang ebanghelyo sa gingharian gihimo, aron isang yaw sa tanang kanasuran ug unya unsay mahitabo sa tibuok kalibutan? Kining maayong balita iwali sa tanang katawhan, ug unya ang talagsaong buhat sa Dios matuman. Unsa kadako ang atong pag-ambit ug pagsalmot ni ining pangkalibutang buluhaton sa kaluwasan. Ang pagbaton lang og determinasyon ug kalig-on dili automatikong makapatuman sa tanan. Bisan si Jesus, sama sa na-record sa Mark chapter 1, mibanggon og sayo sa buntag aron magampo ug unsay gibuhat niya pagkahuman, nagsangyaw. Sama ni ini, matag adlaw, si amahan ug inahan nagsugod sa buhat sa kaluwasan alang sa ilang mga anak uban sa pag-ampo ug niini nga panghuna-huna. Mark chapter 1 verse 35. Sa chapter 1 verse 35 nahisulat, kaadlaw pagani mibanggon na si Jesus ug migawas sa balay. Miadto siya sa usa ka dapit nga mingaw ug nagampo didto. Apan si Simon ug ang mga kauban nangita kaniya. Nakita nila siya og giingnan, ang tanan nangita kanimo. Apan mitubag si Jesus, manggadto kita sa silingang mga lungsod. Kinahanglan sangyawan ko usab sila. Mianhi ako alang niining maong katuyuan.
Busa gilibot ni Jesus ang tibuok Galilea. Nagwali siya sulod sa mga sinagoga ug gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Sa kaadlawon, nagampo siya og sayo ug humandayon nagsangyaw sa ebanghelyo. Kadtong gamayng sinugdanan mikaylap na pag-ayo karon, pipila na lang sa kalibutan ang wala pa makadungog bahin kang Jesus. Apan, daghan pa ang wala tinuod nga makasabot sa mga tulo manon, sugo ug balaod sa Dios. Mao nga kita nagtuo nga ang atong misyon karon mao ang pag-adto kanila, pagtudlo sa sakto, pag-abli sa ilang mga mata, ug paggiya kanila sa husto paingon sa Dios.